Gala, kumusta? Ako si Nagtaliba Tulinyong hatod kaninyo sa mga informasyon o kasayuran sa Dual City News Update. Dili pala magbugay ang Misamis Occidental 2 Electric Cooperative Incorporated Dual City. Nagpahigayon og benchmarking sa Agusan del Norte Electric Cooperative Incorporated ANICO aron mapadambo ang kasayuran sa mga proseso ug transaksyon sa wholesale electricity spot market kun WISM. Ang maong inisyatibo nagpakita sa dedikasyon sa Dual City alang sa mayong operasyon o pagsiguro sa episyenteng serbisyo sa enerhiya. Ang benchmarking nagtutok sa pagtuon sa labing maayong mga pamaagi sa pagdumala sa mga proseso sa WISM nga mahirungdanon alang sa distribusyon o pagdumala sa enerhiya. Ang grupo sa Dual City gilangkuban nila ni Engineer Nino Reben Rosales, Corporate Manager, Engineer Ernie Jose Lao, ang Manager sa Technical Services Department TSD, Miss Joan Grace D. Angot, Manager sa Finance Services Department, Janice Biating, ang Division Chief sa FSD, ug si Sir Ayan G. Hagunia, ang Engineering Staff. Nagpasalamat ang Dual City sa ANICO alang sa pagdawat sa ilang pagbisita o paghatag o bililhon ng mga impormasyon. Ang maong kalihukan nagpasiugda sa kaimportante sa kooperasyon tali sa mga electric cooperatives aron mapauswag ang sektor sa enerhiya. Pinagi sa mga aktibidad nga sama nini, ang Dual City nagtinuha nga mapalig-on ang kapasidad nini sa paghatag og kasaligan ug malugtarong serbisyo sa elektrisidad ngadto sa mga membro konsumante. Samtang nga mga empleyado sa Misamis Occidental 2 Electric Cooperative Incorporated Dual City malampusong nagpahigayan og line clearing operation niadtong Enero 10 tuig 2025 sa pipila ka barangay sa Usami City. Ang mao mga lugar nga gilakip mao ang Tabid Highway padulong sa Barangay Litapan, Barangay Manaka, Barangay Gala ug Purok 5 Tabid Extension. Samtang niadtong Enero 17, laing line clearing ang gipahigayon sa mga barangay sa Barangay Lipusong, Purok 1 sa Mentering, Kapukaw P, Kapukaw C, Estemso na Bordo o Kapukaw B. Ang tumong sa line clearing, maong paglimpyo sa linya aron malikayan ang unscheduled run-outs o ingon man maminusan ang systems loss. Ang line clearing operation kabahin sa padayong dedikasyon sa Dual City sa pagmaintenar sa luwas o episyente na distribusyon sa kuryente. Inasig usab sa kooperatiba ang mga member consumer owners nga ipahimalo gilayon kung adunay mga kahoy nga hapit na nga mosapigad sa linya sa kuryente aron maaksyonan sa Dual City. Mao katong naglangkob sa itong mga impormasyon o kasayuran pinagi sa Dual City News Update. Ako si Nagtaliba Tulinyong, ngayon kaninyo mo alagad kanunay.